Morning. Ako na pud ni. Karon di ay di ako kuan. Kanang ukrahanin nanay lampaw nason hani nga pamuungan kay abag uhon. Kay nagwan-uwan naman. Puungan. Pamuungan na ni kay rumo bag-uwag kuan ni. Pag-uwag bunga. Pilihan sa nang bunga din. Ano ka nang alaga? Bago naman nila pag bunga na ah. Kunahan ni. Kunahan-uwan. Lima kong tubag-tubag lagi. Pang muli dyan may madagamit na naaglag ako ah. Magkatian. Katian si Roy rin kay bawa na to. Paroy muli, namusil. Kay? Ha? Isan to? Kay? Paul. Paul ko ni karet. Oh. Isa? Paul. O tagbarong kay kunahan ni gani. Ada pre. Kung kaning kuha na, kau. Nah. Kung mo ma-video to. Nahan kay on. Uwan. Wana. Huwag ning gamay pre wana. Wana naman. Ano ba ni? Wana. Pwede. Hindi maguna. Hindi maguna daan eh. Biglas naman eh. Yan, pinibag ko.
Napakailagas na yung gabato. A few moments later. Nasa mo ito ka hidling? Sangat. Ken, tabunis lang kay Ken. Ano mo to? Tanawa sana eh, basta nang bali na. Ang kamatis, bis kay nalurot na. Ang lubog. Ano ko yung lubog? Manok, iring, iro. Manok? Yawa ng manok. Nalagi. Nagdala mo lang manok paskuan Gabriel gapon. Tungko na ito atap sa sin. Ito sa kaliwa baboy. Tungko ko na sa top sa sinay. Ito sa baboy ba? Impasag na sabud. A few moments later. Nakasabit ko mais ni florame. Maglataw ni jag mais, ako mag-anag. Nakadami jag mais. Ganahan ko ginanag, nihanjo ko nga mangadyo ko ni ja kay nganagon. Tagaan ko ni ja. Kaya do ka buok. Buok di sa ni ja na kiti nga nagkuha man siya naglataan, naghainanag. Kaya ganahan ko ginanag, gusto ko saan sa paglazing na. Sa paglasa na basta inanag mais, balag pangag, basta makakaginanag, basta makakaon o inanag na anong na makabuok. Wala kabuok kay pila mo to kabuok sa pagtugi sa kay mangilubo, sa manglatanon ko nung ija ha. Di mo ko nung isugba, kaya mangisugba. Kita try sa maluto lang ang sinugbang mais. Kab na, agang sinugba. Pagtung na ni ron. Makaan pa makaning maisa. Sinugbang ubaw. Sila matay. Agatong maisa natawa gunod. Simpok ba? Kagbuang. Sila malagi. Lagi wa. Nuu ko. Sanin po namin maisa. Pila ka po ng kilo. Matod ng pesa. Daw sa una kay dagkakado. Pakita na ito po namin. Pakita po namin. Nakatawa. Nakatawas po namin. Kaya nga ni pag-isang gilat ang nagto ko no. Babae. Matod daw kay kuan man. Kaluoy. Ananag. Umdi. Sud. Madun naman nakatilaw ginanag mais. Wagabay nga ni man. Tanan ka pala mi. Unod, ano talanga, ganagagmay pa dyan. Wala unod. Dagko na bagpuso. Pero ay unod. Yun sa kanya pag wasiguro niya bonus tag-iza. Gwa pa dyan na. Guwang naman. Anaguna. Sa init ni.
A few moments later. At alam manghihawon na pisog ba? Do. Uli ni dahil mo. Pila mo ba, kung na nang bamuda, di ba? Tupay, magbayad ni mo na ano? Si Promel lagi na kay baon ay. Tupay, dagi mong lawag sa kalibo. 3.5. Hindi ako ni bahala lagi. Bala. Ang Kami ay bahala. Amang isugbahin na hinay agranggan. Bisa daon nung bakti na pag ikaw ang aysa? Uli na do. Ha? Di pero isa ko nang ibalig sa ring tulog ka sa ako, karing usara may isang ilahog. Uli na do. Ano ko nabakas na kabakasan mo. Diyan sa mo. Kalib! Kaliblay ko no. Ang itong panginabuhi. Uli naman dali do sa kay silhig. Ano na. Wala di malikasod sa tagblaran. Istrikto ka do si Ali gani karong di sinibi. Umana sa turuki, enda suabon pa man pod. Akurentinan pa ni kabot. Kay ning Arong may kurantin pag sakay lang mog silhig. Kamong tulo. ni kagabi iba kwe. Gagabi barong tagpalas bahay na tas bahay. Nakapile sa glib. Anong gilib bang pudo ka ba? Nga kay mamutog planong tagmanguli sila. Kaya mo kabuan lagi yung taon sa asama na. Oh, nila ka rin florame. Alam mo yung nun. Kay pahit sa kuan. Wala po ka makasunod trabaho. Si Adoy. Si Adoy. Nala, sige, Mag-garden na diha. Dawat. Nakakuan mo po ng mapay. Diyan ka na batong. Nade-gardenan diha. Inabayat na mag-vlog. Bayat mo sa kuy. Oh, muli to, da. Do, balik ng kuan. Gamitag vlog. Ang sabi ni Dodo. Oh, kuy. Ito nakalaw sa daan. Oh, ang ingnan. Hindi pa vlog ang balik sa kuy. Pablagag balik si... Nagbato na ka nung... Maso ka na lugbate. Pablagas. Kuan kuy pagutro. Ha? Kalibon mo saba. Awa na? Nagsutos kuan. Hello. O lagi, hangin nandun muli to. Nakalakaw na noon. Sabi nila. Sabi sila. Oh. Ang namuntang likay sa tayo mag-aliglar ng kuan. Guling nga lagi. Pagsakay silhig. Kuas kumpanya ba siguro yung ikonsulta og sa maado kung nagsilgi git-git. Kuan ang naikuan sa pagpamuhig mga murag nas. Kuan naman sa papel. Ganaw ganyan nakitaan. Nanado ako namang ingnan nanda. Muli ito yung gabi eh. Ito kasi nilulman. Bye-bye do. Bye-bye. Amping mo diha. Ano kasi gilawag saad. Ano nagsaad-saad. Kaya di mo na dun. Na may COVID, may nakaangin. Kapili kami. Sige, bye-bye na. Oo.